ang pag-ingon. Ang panagdait maani aning balaya, kung dito may mapuyo nga may gugmaon sa pakigdait, ibilin kaniya ang inyong yukbo sa pakigdait. Kung wala, bakuy ang inyong yukbo sa pakigdait. Pabilin kamo ni atong balaya, o kaon o inom sa ilang idalit kaninyo. Kay ang mamumuo angay gayud nga suhulan. Ayaw pagbalin-balin gikan sa usa ka balay ngadto sa lain. Kung moadto kamo sa usa ka lungsod, ug dawaton kamo nila, kaon sa idalit kaninyo, ayuha ang mga masakiton, niadtong lungsura, ug isultihi ang mga tao didto nga hapit na maabot kanila ang paghari sa Dios. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Dagon ikaw, O Kristo. Salmo atong tubag, bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Daigang Ginoo, bulahan ang tao nga may pagtahod sa Ginoo.